Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Shield Baso, sabong antibacterial. Shield Baso, amoy pawis ay tanggal. Unbeatable ang Shield laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Shield Baso, sabong antibacterial. Shield Baso, amoy pawis ay tanggal. With regular use, Shield, galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, iniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sige po nang makauban nato din sa istasyon ng atong mga kasama. Magyapon no, sa technical side, si kasamang Danny Luod. Usab si kasamang Dax Ilumba. Sa gawa si kasamang Ridaldo Cuenca. Usab si Gion Ilumbareng. Pasiunang patimbaya sa gyapon sa atong amahan din sa istasyon. Si kasamang Radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 23 sa bulan sa Hunyo, tuig 2019. Okay, sige po, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, atong basahon, dayon diretso kining atong bukas kid no so pagpadayon niining tema nato may labot na sa kapistahan. Ang atong himuong premise pag-una, Hebrohanon kapitulo 13 bersikulo 9 atong basahon nga nagkanayon. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayod nga malig-o ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang niadtong nagtuman niini. Okay mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, kining tudling sa Hebrohanon kapitulo 13 bersikulo 9 ato ni siyang gigamit paghatag o pagpamatuod ba nga kung maghisgot galit tag bag-ong kasabutan. Okay, ang Kristyanismo go, di ba, mga Kristiyano man ta, bag-ong kasabutan man ta. Ang bag-ong kasabutan lahi sa daang kasabutan. Mo ni atong intro karon, no? Ang bag-ong kasabutan lahi sa daang kasabutan.
no? Atong sublion gani ang tagna nga mabasa na to na ug asa na nga bersikulo. Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hangtod sa 32. Nga ang Dios giasoy ni Jeremias, no? Nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Now, nganong gibasa na to pag-una ning Hebrehanon 13:9, no? Diri sa bag-ong kasabutan. Tungod kay klaro manggod, no? Klaro gyud nga tinuod yun na nga lahi gyud ang bag-o. Ani sublion ragon nato pagbasa uban na sa atong emphasis. Ayaw itugot pero no Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 9 alang ni atong wala kaapas, no? Pag take note, no? Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 9. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Hisgod diri lahi nga mga pagtulunan. Ug unsa man ning lahi nga mga pagtulunan nga gipasabot, no? Sa sumpay giingon, maayo gayod nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. So gipasabot nga ang mga pagtulon ang makapatipas sa matarong agianan, no, diri sa bagong tugon na niha. Giklaro din gitagaan tag example og unsa na o unsa kaayo na, no? Giingon diri nga maayo gayod nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios. Kay naman ta sa grasya, no? Sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. So katong kosher law, di ba kining kosher law na aman ni sa daang kasabutan? Unya sa sumpay pagyud kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. So ang gihimo nga una nga klaro kaayo litra por litra gyud ug unsa kay nang pagtulon ang makapatipas sa matarong agianan kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Di ba? Now malibog siguro ang uban maminaw, no? Murag dili man na katuhuan biritas kay bisan mangutana ta sa atong mga health authorities kanang atong mga doktor. Dili man jud maayo nang dili ta mag-observe, dili ta magsunod anang balaod sa panglawas kanang may tungod sa kalanon kay ma-unhealthy man ta. Makabaton man taglawas nga dili maayo kung magpataka tagkaon. Tingali mo na nasa tungon na. Now, okay, sakto man na. Pero timan nga, kining atong pagtuugod para man ni sa atong kaluwasan, mahitungod man ni sa pagkamatarong. Unya, kanang tulumanon mahitungod sa kalanon sa mga doktor panglawas. No? Timan nga, lahi ng duha ka butang. Lahi ng panglawas o pangkalag. Kay kung maghisgot kay tag pangkalag, religion na pang tinuhuan. Now, dili ko mo supak, dili ko mo dumili, o di ko mo lalis. Dili ko mo ingon nga ayaw mo pagtuuan ng mga doktor. Now, for health reason, kung panglawas ang hisgutan, mahimong mag-amping ta. So naatay sundon nga mga patakaran o balaod sa kalanon, no? Wana idili na to, no? Kay sa ato laging pagtuo nga Kristohanon, mukaon ta og sa dili man ta pakasadon. Di ba? Asa na gali mabasa? Roma 14 bersikulo 3. Nga ang tao kuno nga magkaog bisag unsa og ang tao pud nga kanang utanon ray kanon, dili maghukmanay sa ilang usag-usa. No? Di ba? Basahan ko ninyo ng Roma 14:3. Ang mukaon kuno utan ra, dili hukman sa tao nga mukaog bisag unsa, og ang mukaog bisag unsa kining mga utanon ra pay kanon dili maghukom. Kano man kay gidawat na siya sa Dios. Now, unsa may gitumbok ana, no?
Now, ang gitumbok anang Marcos, Roma 14:3, religion na pagtuo. Sa to papangkalagnon. Oh. Now, kung magtuman ta og tulumanon mahitungod sa kalanon nga ang atong rason panglawas, wa na idili. Mayo man po na. Ako gani, di man po ko patakagkaon. Di ba? Pero kung pagtuo na hisgutan, pang religion na hisgutan, diri sa bag-ong tugon, wala na nay pang-apil. Wala na nay apil. Kay diri sa bag-ong tugon, God, kanang ang gipokus ni Kristo pag-ayo sa atong pagtuo, pangkalag. Nga nagsentro mahitungod sa pagkamatarong. No? Pagkamatarong. Di ba? Kung maghiskot gud tag pagkamatarong, now, diri kita modagan sa gitulo ni Kristo sa gospel sama sa kining Marcos kapitulo 7 bersikulo na dili di lang ko mahatag og isa ka bersikulo kay para mas sabtan ninyo in context yun, dili lang usa ka bersikulo mo nang moingon lang ko Marcos 7. Siguro ato ning pugniton ang pipila ka mga bersikulo lang siguro para pagklaro ninyo og unsa ning pagtulun-an mahitungod sa pagkamatarong. Pero sa dili pa daytood, ako sang subayo ning Roma 14 ug asa gani ning mga asa ning bersikulo nga nag-ingon si Pablo ba nga dili maghukpanay ang usag-usa kung unsay kanon, no? Niyan Roma 14:3. By the way, ang version nga akong gigamit sa Biblia, kining maayong balita Biblia nga revise na, no? Kining common jud ka bag-ong hubad sa maayong balita Biblia. Sa iyon kay ni mo basahon ba kay binag-o nga binisaya. Okay, ikatugong karaan lisod kay pagbasa kay kinaraan pong binisaya. Okay, nya na naman tas panahon nga nag-uswag na, naglambo na ang atong lingwahe, ang atong binisaya, na amang gani mga pulong nahikalimtan nato katong ubang karaan kay gipulihan na nato. Diba? Mo na nga dirita sa atong panahon, no? Mo na kining maayong balita Biblia nga kumon nga hubad nga revise mo na akong gigamit. Roma 14:3 akong basahon ha. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon, ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Tanawa. Pero kung moadto tas daang kasabutan dili ni mao. Kay sa daang kasabutan klaro man gyud makakaon kag baboy, isdang walay himbis, pagkasad-on man gyud ka. Di ba? Kay binding man na sa ilang covenant. By the way, no, alang sa mga igsuon natong Seventh-day Adventist, now, masabtan lang yun ninyo ang barugan ng Katoliko kung ato galing masabtan unsa ng pagtulunan mahitungod sa kasabutan o covenant. Covenant ba? Kasabutan gani, atong tanawon niya og unsa ta palitan kita o no, klaro man kita mga Kristiyanos man ta. Oh, unsay kasabutan sa Ginoo og sa iyang katawhang Kristiyano. Mo na gitawag nato Kristohanong kasabutan. Oh, now nya kay dili man gud kining Biblia di man gud kay Kristohanong kasabutan ra. Naa man ni Hudiyong kasabutan. Katong sa daan dili man na parehas. Now, sa Hudiyong kasabutan, now mo yun mi mga Katoliko nga gibawal yun ang pagkaog baboy. Kaysa kasabutan sa Dios og sa mga Hudiyo gibawal man yun na. Pero kung moingon galitag kasabutan sa Dios alang sa bag-ong kasabutan alahi na kay dili man na parehas og mediator. Katong daang kasabutan ang mediator ato tigpataliwala si Moses. Pero sa bag-ong kasabutan Kristo man. Niya kay si Kristo manudlo di man parehas sa gitudlo ni Moses. Si kuan gani, si Moses gani, ni Alaw gani, ni tugot gali anang pagpanagbulag. Di ba? Hinoon, dili ingon nga gusto gito sa Dios. Nitugot si Moses anang divorce, kay gahi man silag ulo. Pero pag abot ni Kristo, iyang giklaro, dili gid unta na. Sinugdan dili na. Nitugot na lang si Moses ninyo, kay mga gahi ng ulo. So makita na to, nga ang duha ka mediator sa daan, si Moses ni Alaw, ni tugot og divorce. Pero si Kristo diri sa kining bugtong mediator sa New Covenant dili siya mo alaw ana, di ba?
So, mao na, no? So, kung maghisgot ang Kristyanismo bag-ong kasabutan, mga igsuon, ang Katoliko mo advise yun ninyo nagbasa og Biblia. Mo focus ta diri sa gospel. Kaya naamang go diri si Kristo nanudlo, ang mediator sa New Covenant. Kung si Kristo manudlo, lahi man niya. Now, inyong masabtan, no? Inyong masabtan tong Hebrehanon 13:9 nga niingon nga kanang tulumanon may tungod sa kalanon di na makatabang makapatipas na kay sa bagong kasabutan lagi katong daan isipon na tong sayop. Kay dili naman to unang ang man to sa tuluhuan nalimot gali ko nagatitudling sa Biblia nga nag-ingon nga pabiyaan ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Mo gali nang uban masaypan nga dili na din ng Kristyanismo. Dili po na, no? Dili na maibot ipasabot. Kanang tudling gani nga giingon nga pabiyaan ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Kadto na mga Jewish practice ni Kristo. Kay si Kristo gud pagkatao niya naman siya sa pamilyang Hudiyo. Labi na katong wala pa gyud niya masugdi ang New Covenant religion, katong ang iyang gibansay katupang daan samaan ng magtambungan siya o kanang ipapahulay sa mga Hudiyo, dayon tig-apilan siya mga pista sa mga Hudiyo, mao man na. Di ba? Mao magaling na gamiton sa ato mga igsoong Adventist. Nga si Kristo Sabadista, kay kuan nagbantay gihapon adlong Sabado. No. Atong tinuod man na. Sa Jewish practice ni Kristo gabantay gud siya ana. Pero ang iya lang pag style sa pagbantay, na siya gipang-usab dili na gid pa sa daan. Di ba? Ang usagi usab niya kanang istrikto. O nga, kanang bisan pag makabuhat ka, basta pagluwas sa kinabuhi sa tao, dili na naisipon nga paglapas. Pero sa daan kasabutan paglapas, gana, ganing mo biya lang kas balay. O maglungag ka, o sala naman na. Di ba? Mo man ay binantayan sa igpapahulay sa daan kasabutan. Di ba? O, pero si Kristo, wala man niya gub-a lagi ang balaod ni Moses kay siya Hudiyo man, mutuman po siya, pero wala siya moingon nga ipadayon niya kay kuan daang kasabutan ra gyud. Unsaon pagkatuman aning bag-o kung magsigi si Kristo atong daan. Pero pag sugod niya isip Hudiyo, iyang gipakita nga si Kristo masinulundon sa balaod. Mo na nga dili gyud isipon nato nga si Kristo galapas adlong ipapahulay. Oh, garespeto siya matud pas katekism. Jesus Christ never fails to respect the holiness of this day. O kanang Jewish Sabbath. Pero Hudiyo na ha? Hudiyo na. Itaw na ni Kristo. Pero wala mag-ingon si Kristo diha nga dili gyud ta mag-usob. Si Kristo gipakita na niya nga naagi kausaban. Kay kana lang pag-observe, lahi man. Yeah. Kana lang makalapas ka sa adlaw ipabahuli, patyon man ka. Pero sa kang Kristo nga pagtulon-an dili man. Kaya ang example na katong panapaw, di ba? Muralo man gihapon na, gigibawal lang panapaw. Niya katong babae nga nasakpan nga mananapaw na wa man lagi niya patya. Oh. Nga niingon pagali siya kinsa tong walay sala. Mooy muunag bato o mupatay anang babayhana kay naamang ka na sa tong balaod. Oh. Gani, kung atong sundon litra por litra tong gipamulong ni Kristo, siya unta mo ay mapatay atong babae, kay wa man siya sala. Siya ra may wa sala ato. Di ba? Pero nganong wala man siya mo patay. Nga iya man tong sugo. Di ba sugo man to niya? Ingon siya nga, kinsa tong walay sala, diha ninyo, maoy mo patay. Maoy mo bato. Wala. Niya itong higayon na, kinsa may walay sala dito, di ba siya? So siya mo'y angay mo patay ato kung ibase sa balaod sa mga Hudiyo. Pero nga nang wala man niya patya. Kay iyan ang gihinahinag pang usab ang angay usbon sa bagong kasabutan. Kaya ang bagong kasabutan lagi, lahi sa daan. Di man niya, Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31 ug 32. Mauna nga, kung maghisgot tag bagong kasabutan mga igsuon, kadtong daan kay dili naman to bag-o naman ta isipon na tong tipas. Mao nang giingon sa Hebrehanon 13 bersikulo 9 nga kung magtuman ka anang daang kasabutan isipon nga nitipas ka. Ano man kay dili na makatabang kay ang barometro sa bagong kasabutan Kristyanismo, meaning universal teaching ni Jesus Christ nga nas gospel, di ba? No,
Now, tingali mo ingon mo nga, pista man imong topic veritas, pero anong kana pa mangyapon imong gisgutan? Now, inani man gud ko mag-explain, daghan kay kog background, no? Kay kung moingon gud tag pista, no? Na-appeal man na sa daan kasabutan. Di ba katong daan noon? Pero kining atong bagong pista lahi ni, no? Now, kung dili na ko ni ma-explain na pudog ayo karon, now atangi lang yun ninyo kay sumpay-sumpay man ni atong programa, no? Now, ako sang gihatag ninyo ang iyang mga kanabang premise o mga background para nga dili ninyo lisod na dayon sabton inig target na gyud atong hisgot anang atong mga bagong pista. Kay katugong daang pista nila mao man to'y pabiyaan, di ba? Oh, kay naaman to sa daang kasabutan, pero dili po na buot ipasabot nga sa bagong kasabutan ang new covenant people of God dili pwede maghimo og bagong pista. Dili na, no? Kay kanagong mga Seventh-day Adventist na to mga igsuon, now sakto na sila sa ilang pagtuoron nga wala na sila ipista atong daang kasabutan. Wa na sila ana. Di ba? Pero wala po sila kahibalo nga sa bagong kasabutan ang mga spiritual leaders sa to pa mga obispo, mga sumusunod sa mga apostoles, wala po kahibalo ang mga Seventh-day Adventist na to mga igsuon nga ang bagong authority na to, mga obispo, wala sila kahibalo nga pwede maghimo pog mga bagong ceremonial practices sa bagong kasabutan. Pwede maghimo. Agian ang authority nga to bind and loose. Pagbugkos ug pagluag. No, di ba? Gahom na sa Dios kanang pagdili og pagtugot, gahom na sa Dios nga iyang gitugyan sa iyang simbahan. Unya, asa man na mabasa, Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Pero timan ni kana sa mga apostoles na gihatag nga gahom. Pero naay pinaka-unique, pinaka-espesyal kay si dunay higayon nga gisingle out si Pedro ra may gitagaan anang gahuma nga gisingle out siya nasa Mateo 16:19. Kadiba katong pag-announce ni Kristo nga magtukod sa iglesia, unsa may iyang giingon ni Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kingharian sa langit, ang imong singular ang imong idili diri Pedro, idili usab sa langit, ang imong itugot diri, itugot usab sa langit. Na espesyal si Pedro diha. Pero kung udagan kas Mateo 18:18, silang tanan mga apostoles gitagaan na ng gahuma sa pagdili og pagtugot. Pero sa Mateo 16:19, si Pedro ra. Ano mo sa may bot pasabot ana? Ang bot pasabot ana nga sa 12 ka apostoles, si Pedro maoy Chief Justice. Ulabaw nila ang gitawag na to nag-Pope o Santo Papa. Ngano man, kay kung dili ka sa Mateo 16:19, ang pag-ingon ni Kristo nga to ni Pedro nga ang imong idili diri Pedro og itugot, idili usab og itugot sa langit, gitagaan man siya Yahweh diha, di ba? Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh, Pedro, sa gingharian sa langit. Pero kung modagan ka sa Mateo 18:18, wala magisgot og Yahweh ang Ginoo diha. Pag-ingon niya sa tibuok mga apostoles nga ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot sa langit, wala magisgot si Kristo diha Yahweh. Pero sa Mateo 16:19, gahisgot si Kristo og Yahweh. Kaya kanagong Yahweh, iya man ang authority. Isip labaw nga si Pedro mo iyang gituganan ana. Mao nang klaro nga sa 12 ka apostoles, si Pedro mo ilabaw diha, Chief Justice. Sumao na nga naman na kay kung magtigom lang gali ng mga apostoles, pinanguluhan ni Pedro og unsay decision diha binding na. Ang inyong idili og gitugot mo parehas atong Council of Jerusalem. Nga ilang gidesisyonan og unsay idili ug unsay ipadayon. Pero naa na sila giusab, pero naapoy gipabilin sa daan kanang dili pagkaog dugo. Pero kanagong gahuma mapasa man na sa next nga mga authorities kay ang gahom god sa Chief Justice mapasa po na sa mosunod nga Chief Justice. So history will show us ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles mao man mga obispo. So whatever council nga himuon sa mga obispo binding na. Pras good aning paghukom pila ka libro ang daan og bagong kasabutan, mga obispo na may gahukom ana. Kay panahon sa mga apostoles wa man sila gahukom ana, di ba?
May buong mangganing ko ani mga dili katoliko nganong dili sila motuo sa ubang council sa mga obispo pero naa sila gituhuan pod kanang paghukom pila ka basahon sa bag-ong tugon. Di lang sa tong daan kay medyo kontrobersyal. Sa bag-ong tugon ang hukom sa mga obispo nga 27 ra ka libro tuo sila tanan. Di ba? Kay tuan lagi ang konsilyo pero ang nakapasubo lang nato dili tanang council sa mga obispo ilang gituhuan. So, dili sila faithful anang gahom sa simbahan nga gihatag ni Kristo Mateo 18:18 ang inyong idili syuta idili sa langit ang inyong itugot. Katoliko ra mao'y faithful kay gisunod jud tanan. Kana wala ko igong panahon, no? So mao na nga gihinay-hinay nato paghatag ninyo og premise. Kana bang para makatuog yun mo para mahimong logical. So, atangin ninyo ang sumpay pagyud ani mga tinahod nga di paminawa pa ta mahuman ha, layo pa ta. Layo pa ta. Wa pa ta makahisgot jud unsay logic anang bag-ong mga pista. Okay, sanglit, wala man tayo igaw mga panahon, no? Mga tinahod, gating paminaw. Ayaw kalimot ha, karong alaw na, basig makaapil gihapon ta sa sangka o karong alas 8 gabi sa Catholic Faith Defenders. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kinilalamang ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon. Gilbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. TXDR, Tatak RMN. Yeleng ang kadangpan, yeleng magkapalapstik sa kalawasan, para hinanok na pagkatulog, yeleng ang kinahanglan. Kining akong trabaho bilang usa ka pulis, nakinahanglan ko og saktong pahuway ug katulog. Kaniadto naglisog ko katulog, magsigan na lang akong mata labaw na kong gikan sa pagpatrolya inig gabi hangtod buntag. Tungod sa yiling, sulbad kining akong problema sa katulog. Mutik lang ko ani 30 minutes before ko muhigda. Di na ko makabantay, nakatulog na diay ko. Yiling lang man diay ang epektibong solusyon. Ang yiling mapalit sa mga suking butika. Ang yiling mapalit sa mga suking butika. Ang mga matitibay ang loob, kinakaya ang bawat pagsubok at hindi nakakampante sa bawat tagumpay. Kasama ang Tanduay Rum na 165 years nang nagpapatibay ng loob. Ako po, si Derek Ramsey, humahanga sa inyo kasama ang Tanduay. Isang tagay para sa mga matitibay na tatay. Happy Father's Day from Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly.